Check. Ace. Good morning everyone. Pahiyumi imuhang tapad, no? Smiley na siya. Pakitaa ang pahiyom sa imuhang mga mata sa imuhang tapad. Sige, ang imuhang wala og tuo. Igna welcome, no? Welcome mga igsoon, welcome. Amen. Excited ba ka nga makadawat sa imuhang portion karong kabuntagon? Amen. I know nga ang Ginoo andam na pod nga mububo sa iyahang panalangin sa matag usa kanato this morning. Amen? Manindog mo mga igsoon, let's pray. Ato ang ituboy sa Dios ang ato ang mensahe karong kabuntagon, no? Mahimong maggamit ang Lord sa ako karong kabuntagon, no? To share the word of God. Let's bow down our head, let's close our eyes. No, allow me to pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, salamat Ginoo sa imuhang pagkamaayo o God sa amuhang kinabuhi. Thank you, Lord. Until now, nagsustain ka sa matag usa kanamo, protection, ang kusog, Lord God. And today, Lord God, is our privilege, Ginoo, nga mahimong mausab diha sa imuhang mensahe. Today, Lord, amo ang gigrab kani nga opportunity nga mahimo ming mausab sa imuhang pulong, sa among kinasuluran, and mugawas mi ani nga panagtigom, Lord. Our lives will never be the same again. Salamat sa tanan. Holy Spirit, ikaw mamuhat sa matag usa kanamo. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Tung tagaag kusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Hallelujah. Makapanglingkod mo igsoon. Kinsa man nakaapil diri sa ato ang kinsay diri atong first change Sunday nato. Kaway-kaway sa imong mga kamot. Ayan, first change Sunday, second change Sunday. Wow. No? Konting recap lang, no? Ato ang first change Sunday nagisgot about change destination, change direction. Kay kabalo ang Dios nga ang atong kinabuhi. Malaglag jud ta, no? Sa dihang wala tay Dios, sa dihang ato ang kung kita lang bitaw sa atong kaugalingon, ang ato ang padulngan, wala jud kalaglagan jud mga igsoon. Tama ba? Without Jesus, no, wala ta nakahibalo sa kamatuoran. Mahimong ang ato ang kinabuhi at the end of the day, wala jud dili jud ta mahimong wala ta nahimong nagmatinud-anon tungod kay ang ato ang kinabuhi opposite sa gusto nga mahitabo sa atong buhi nga Dios. Amen. Second change Sunday, naghisgot ta about change heart. No, ang mga kasing-kasing ba na usab? Amen. Ang matag kasing-kasing ba nato aduna nay kagawasan sa tanang mga kasakit nga nahimong gihatag sa kalibutan sa atoa, nakabaton ta og kapasayloan, nakabaton ta og bag-ong kasing-kasing sa atoang buhi nga Dios. Amen ba? Tungod kay ingon ang Dios, gitagaan ta niya og bag-ong kasing-kasing. God gave us a new heart. Kaysa una nga atong kasing-kasing puro samaran, tama? Puro kalagot, puro mga unforgiveness, no, kasuko, kaligot-got, pagdumot. But the time nga nahimong nakabatunta sa pulong sa Dios, naka-encounter ta sa atong buhi nga Dios, God gave us a new heart. Amen? And today, no, this morning, bisan pagani sa awit nato kaganina, no, ang awit sa Dios kaganina ningon siya nga there's no shadow you won't light up. Mountain you won't climb up coming after me. Nagtuo ba ka nga ang Dios gigukod kaniya until karong orasa? Gikan pa kaniadto sa atong kinabuhi, katong nangasalaag pa ta, ang Dios wala siya ning hunong nagukod sa matag usa kanato. Nabati ba na nimo igsoon? No? Tungod kay samtang nag-awit ta kaganina perti nabati kay nako ang presensya sa Dios nga sukad pa kaniadto sa akong kinabuhi, ang Dios di ay nagukod sa ako ang kinabuhi. Ang Dios di ay wala siya ning hunong, no, sa pagpangita kanako. Imagine iyang gibiyaan ang 99 kay iyang gipangita lang ang isa, which is ikaw na og ako nga naa karon. Amen? Tung palakpakan daw ang buhi nga Dios, anak mga igsoon. Grabe ang gugma, ang gipakita sa Dios sa matag usa kanato. No, walay no walls, no. You won't kick down, lie you won't tear down coming after me. Imagine that one. Ngitag pamaagi ang Dios para makaplag kaniya. And salamat sa Dios kay naa ka karon diri. Amen? Igna imuhang tapad, igna nga gipanalanginan ka sa Ginoo. Right? Tungod kay nganuman nga kinahanglan nato isangyaw, nganuman kinahanglan nato nga i-share ang mensahe sa atong buhi nga Dios. Tungod kay daghan kaayo sa mga tao sa kalibutan nga ang ilang kinabuhi jud mga igsoon, wala opposite jud sa plano sa Dios. Opposite jud siya sa gusto nga mahitabo sa Dios sa ato ang kinabuhi. Nganuman tungod kay
just ano lang this week no daghan kay og mabasa sa social media nga na po yung mga suicidal nga nahitabo no if you were here no you witnessed the presentation of the Talentsville no they portray sa usa ka persona usa ka kinabuhi sa matag individual no nga kana bitang wala nay pag-asa wala nay paglaom wala na say di siya kay balokin sa iyang duulan maghikog na lang siya mga kaigsoon and mahimutang aware ana tungod kay we really don't know no makita nato ang mga tao sa gawas moadto ka sa Robinson moadto ka sa Gaisano sa Peoples they are smiling really in the outside pero wala ta kay balo naa di ay samaran di ay sila sa sulod no ngano man na tungod sa impact sa kalibutan tungod sa problema ngano man man na unsa may pinakaugat ana mao ang sala. Do you agree with me mga igsoon? Before ko mo proceed na ako'y gamayng illustration diri and then na ako'y assistance no si Marjon ako ang gitawag si Marjon then pwede ba bro atong i-focus kining baso no kining baso diri sa tubangan why because life without Jesus ang kinabuhi sa usa ka tawo gubot jud kaayo mga igsoon tuo ba kana ano unsa lang ta mga kinabuhi kaniadto basta gani walay Jesus, basta gani ang ato ang kinabuhi, nagkinabuhi ta nga atong kaugalingon lang, no? Because bright kay ka, daghan kay ka og kwarta, mao lang ang ato ang gisaligan, dili jud ta mahimong mo succeed in life. Walay success nga mahimong, although naa kay siguro success sa kalibutan, pero at the end of the day, naa dya po'y kulang. Meaning, life without Jesus, wala joy kasulbaran sa tanang mga problema. Muna nga ilahang buhaton, maghikog na lang. No? Kay bawo ba mo nga mas mitaas ang ratings karon sa suicidal na apajoy ako ang na-research sa internet nga samtang nag-suicide siya, nag-live siya sa Facebook. Imagine that one. Ngano man na because wala na siya paglaom. No, tungod kay ang iyang kinabuhi guba, no? Ang iyang kinabuhi pwede nato ni i-focus no? Ang iyang kinabuhi guba, ang iyang kinabuhi napuno sa pagsulay, napuno sa problema, napuno sa bullying, napuno sa rejection, even sa sulod sa family ang iyang kinabuhi guba. But don't you know in the beginning God created men and women ang atong kinabuhi nga gipanalanginan sa Dios. Muto ba kana igsoon? No, don't you know that the time nga gi-create ni Lord ang ato ang kinabuhi, we are very overflowing ang atong life sa panalangin sa atong buhi nga Dios. Do you agree ana? Tuo ba kana mga igsoon? This glass represent the life of a person. And in the beginning, gi-create sa Dios o gipanalanginan sa Dios ang tao. But ningligid ang mga katuigan, minglabay pila na ka mga tuig ang minglabay, ang tao nahimong na-expose sa kalibutan. Ang tao nahimong na-absorb niya ang mga buluhaton sa kalibutan. Mo ba na sa Bible gimanduan ta sa Dios, giwarningan na ta sa Dios na don't conform to the pattern of this world. Ayaw kamo pahisama sa kalibutan. Nga naman, kay ang kalibutan mga igsoon napuno sa sala. Ang kalibutan napuno sa mga butang bitaw nga dili kabubuton sa Dios. Munang ang kinabuhi sa tao nahimong nahugaw. Ang kinabuhi sa tao hugaw kayo. Ang kinabuhi sa tao, muna ang kinabuhi sa tao, nag-represent siya a life of a person without Jesus. Muna nga sa tanang mga kalagot, sa tanang mga kasuko, sa tanang mga kanang nahitabo niya sa kalibutan, mga rejection, mga bullying, mga wala bitaw niya, nabati niya nga dili siya accepted sa society, meaning nga wala siya gamit, wala siya pulos. Inana tanan bitaw ang iyang experience ang kinabuhi and moabot sa kinabuhi sa usa ka tawo nga mapuno siya hangtod nga iyang putlon ang iyang kinabuhi. Pero kita nga naa karon diri, ikaw nga nakadungog sa mensahe sa Dios, we have this mission nga mahimong ma-impart nato sa ila si Jesus. Because the solution sa tanang mga problema, sa solusyon sa tanang mga kasakit sa kalibutan is only Jesus. Do you believe in that mga igsoon? Ang solusyon sa tanang mga giagian nato, problema, mga unsa ba natawag, addiction, tanan mga igsoon is only Jesus. Muna nga pagdili na nila makaplagan, ilahang putlon ang ilang kinabuhi diri sa kalibutan. Muna'y nahitabo sa ato ang sa series nga gi-present sa ato sa Talentsville. And now, sa diha ding makaplagan sa tao ang kinabuhi with Jesus, sa diha ding makaplagan nila nga naadi ay solusyon. Naadi ay paglaom ang tao.
Na adi chance ang tao nga mahimong mabag-o ug ma-renew. All they need to do is Jesus. Kinahanglan sila ni Jesus. Kinahanglan lang sila nga mahimong mo-connect diya sa presence ni Lord. Kinahanglan sila nga mahimong muduol sila. Wala sila lain buhaton kundi muduol lang sila ni Jesus. Amen ba? Kinahanglan lang sila mga igsoon nga muduol sila sa presensya sa Dios. Nakita ninyo? Pero dili man sila kabalo sa una. All of us in this room, we have this mission to share the love of Jesus sa tao sa gawas. Amen ba? Atong tagaagpalakpak atong buhi nga Dios. Salamat kayo, Marjon, no? Inana ang atoang role, mga igsoon. We are a Christian. We need to stand up. And salamat sa itong mga VIP nga naakaroon diri atong palakpakan sila, mga igsoon. Because pag hindi tayo kikilos, sino ang kikilos? Pag hindi natin i-share ang Word of God sa kalibutan, mga igsoon, mas mudaghan pa ang rating sa suicidal. Mas mudaghan pa ang krimen sa kalibutan. And you know what the solution is? Only Jesus. Amen ba? And that was presented for the past 2 Sundays sa ato ang mga igsoon. Amen? Are you up for the challenge? I mean, this is not a challenge nga ako ang ihatag sa inyo, but this is written in the Word of God. It was Jesus nga nahimong nag-command sa ato to make the world His disciples. Amen ba? So, all of us, no, kitang tanan, naatay responsibility. Amen ba? Amen ba, mga igsoon? Muna nga akong pangutana sa inyo karon, what are your priorities? Unsa may imong priorities in life? No? Siguro, you want to buy a car, that's your priority right now. Siguro, you want to build a house, to be in a relationship, getting into marriage, find a job. Siguro muna yung naa sa imong priority karon. You know what, mga igsoon? Ang Diyos gusto kaayo siya nga mahimong appeal siya sa imong priority. Amen? Gusto kaayo ang Lord nga kanang sa tanan imong plano sa imong kinabuhi, gusto si Lord nga appeal siya. Gusto si Lord mag-appeal siya. Pero God, dili siya mahimong makabuot sa imong kaugalingon. Because ikaw ang mo decide unsay priority nimo sa imong life. What are your priorities in life? As you listen for the past 2 Sundays sa ato ang Change Sunday, what are your priorities? Unsa din ning word nga priority, mga igsoon? Let me define to you unsa din ning priorities. Priority means something given or meriting attention before competing alternatives. But ipasabot, priority means number 1. If you have number 10 on your list, dapat number 1 siya. But ipasabot, our topic this morning is all about change relationship. It means the lordship of the Lord Jesus Christ. Amen? Gusto ang Lord nga after nato nahimong nadawatan ang gugma sa Dios, after nato nasabtan ang plano sa Dios sa ato ang kinabuhi, gusto ang Dios nga mahimo siyang number 1 sa imong life. Sa may number 1 sa imong life karon? Imuha bang career? Imong career igsoon mawala ra na siya. I mean dili na siya mudugay. Unsa may career, unsa may priority nimo karon imong business? Dili ka kasimba og Domingo kay naa kay business, nag-open ka sa imong business. Unsa may priority sa imong life karon imong pag-eskwela, mga batanon? Unsa may priority nimo sa imong kinabuhi karon imong love life? No? Unsa may priority sa imong kinabuhi karon? You know what? Daghan kaayo nga mga tao karon sa kalibutan, mga igsoon nga they are very active in the religion, they're very active into activities, no? Pero nalimtan nila nga ang Dios wala day siya naglantaw og usa ka relihiyon, usa ka organisasyon, but God is looking us into a relationship with Him. Munay pinaka number 1 nga gi-command ni Lord sa matag usa ka nato to be in His relationship, to be in a relationship with Jesus. Munay kanang purpose nato, di ba? What is our purpose? To love God and to love people. But ipasabot, if naa kay mga priority in life, dapat number 1 nimo si Lord sa imuhang kinabuhi. Kung naa kay daghang mga priorities, nakalista na siya from 1 to 10, basin ba naa sa number 10 si Lord? Kay number 1 nimo imong pamilya, number 1 nimo imuhang negosyo, imuhang career, no, ang imuhang mga mananap, no, ang imuhang mga unsa may priority ni sa imong life din, number 10 na lang si Lord sa imuhang priority. Naa siya sa kinatumyan.
No, usahay pa jud, mawala pa jud siya sa listahan. Nagets ninyo ako ang point, mga igsoon? I mean, basta gani para kang Lord, sold out jud ta ana. Amen? Basta gani para kang Lord, umulan man o bumagyo, para kay Lord, sold out jud ta dapat ana. Amen ba? Dili kay kanang gamay ra kaayong talithi ay murag dili ko kasimba kay talithi man. Something like that. No? Basta wala ka gidextrose dito simbaha sa hospital, go for it para kay Lord. No? Amen? Nagani uban nga magliso na ginahawa mo apil pagani sa online simba, di ba? No? What I mean is, if you have list of your priorities, dapat number 1 si Lord. Amen? Unsa dining buot ipasabot aning lordship. Lordship means it's a supreme power or rule, the authority or power of a Lord. Meaning, He is number 1 over your life, over your career, sa imong finances, no? Pag-abot sa sweldo, dili naman number 1 si Lord. Number 1 na si Shopee, si Lazada, di ba? Number 1 na ang internet nga bayro noon, or number 1 na ang mga shopping online. Basta gani pag-abot sa finances, dapat number 1 si Lord. What I mean is, lain jud nimo imong tithes ang imong offering. Dili kay unsay mabilin para kay Lord. Di ba? No, so may mong ma-change ang ato ang priority this time. As you can see, sa dihang magsugod ka og relasyon sa imong buhi nga Dios, dapat mausab na ang imuhang priority. Number 1 na si Lord sa imuhang kinabuhi. Amen? Amen ba? Igna imong tapat, igna nga number 1 si Lord, igsuon. Amen? Oh? Nga naman, because sa Colossians chapter 26 verse 7, and now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, kisa may ming dawat rin ni Jesus as your Lord and Savior. Mingog amen. So klaro, si Jesus ang inyong Lord. Amen? Klaro ba? Oh, so, ningon ang word, ningon siya. And now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Ang tanan mo ingon og continue. Amen. Continue to follow Him. Let your roots grow down into Him, and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thankfulness. Amen? Sa diha dieng midawat ka ni Jesus, imo siyang giila as your Lord and personal Savior, kinahanglan mo follow ka padayon sa iyaha. Di ba? Kinsa may mga active diri sa Instagram, no? Kasi kaning Instagram na ay kanang follow ba? Di ba? Pag naa kay ganahan nga ako, kay naman ko sa sales, akong trabaho. So, I follow a lot of kanang accounts nga mga about sa sales nga mga quotes, mga motivational nga mga lines. Kasi ako nang i-grab, then ako nang i-share sa ako ang team, no, para madasig sila. Mga sales motivational quotes, no, nga mga ipang forward nako sa ako ang team, no, kay para madasig sila sa ilang trabaho sa sales. So inana po di ay dapat mga igsoon sa atong buhi nga Dios. Sa diyang si Jesus Christ is your Lord and personal Savior, you need to follow Him every day, 24/7 sa imuhang life. Amen? 7 days a week, 24/7. No? Pila man na ka segundo, pila man na ka minuto. Nganuman, tungod kay ang pulong sa Dios, ang atong buhi nga Dios, gusto niya nga mumutubo pa ta, gusto niya nga mas makaila pa ta diha sa iyaha. Dili bitaw nga taman lang nga ning dawat kaniya and then that's it. No, that's the end of your parang relationship niya. Dili na matawag og relationship, di ba? No, kay ang kalibutan nga relationship makuan man, tama naman sa kalibutan. Ma-end raman diri. But this kind of relationship nga gi-offer ni Jesus sa atoa, this is eternal. Amen ba? Hangtod sa kahangturan. Amen? So kung nakay relasyon sa Dios diri, nagkinabuhi ka nga matarong atubangan sa Dios, although you experience na mga failures, na mga mistake, but you continue to follow Jesus, pag abot sa panahon, moingon ang Lord sa imo, welcome, my good and faithful servant sa ako ang kingdom. Amen? No? So that's our goal. I mean, munay ato ang pananawon, munay ato ang vision na nga, hangtod nga manabuhi ta niining kalibutan na, I will follow Jesus. Amen? Dili pwede nga moabot ang problema na nalimtan si Jesus. Ibig na number 1, nairog sa number 2.
Nairog sa number 3, hangtod nawala na sa listahan sa priority si Jesus. Kasi gusto si Lord, siya ang number 1 sa imuhang life. Siya ang number 1 sa imuhang life. Dili siya musugot nga number 2 or number 3. Siya ang number 1 sa imuhang life. Amen? Parehas ra gud na sa mag-asawa, magtiayon. Di ba? Dili man ta musugot nga nay number 2. Di ba? Dapat number 1 lang, no? So, kinahanglan si Jesus, siya ang number 1. Siya ang priority sa imuhang career, sa imong pag-eskwela. Nagtinarong kag pag-eskwela tungod kay priority nimo si Lord. Gusto nimo nga mapanalanginan ang mga classmates nimo, pinaagi sa imong pagkinabuhi as a student. Same with the employee, government man ka or private, no? Businessmen, mga businesswomen, no? Gusto si Lord nga siya ang priority over our life. Sa tanang area sa atong kinabuhi. Dili pwede nga pag-abot sa gugma, dili priority si Lord. Dili pwede nga pag-abot sa panalapi, ay Lord, hunya naka Lord. Kay murag wa nay mabilin sa kong sweldo. Di ba mga inana? No, gusto si Lord nga siya ang number 1 sa imong kinabuhi. Igna imong tapad sa tanang area sa imong life igsuon, number 1 dapat si Lord. Sige, igna na siya. Amen? Are we getting something this morning? Amen? Dili lang tangan na imong, inana day kung dili, mausab ta. Because this is about change relationship. Changing our priority. Amen? No? So una kay di ta kasimba kay nga to ang kanding, kinanglan itigway. Kinanglan atong baka makainani, bantayan jud. Igsoon, ang Ginoo mangitag pamaagi. Sugta lang si Lord. Amen? Iya pa kang panalanginan pag-ayo. So unsay atong goal? Muni atong goal mga igsoon. This is our goal. Muni kinahanglan natong kulab-utonon. Muni kinahanglan natong ma-realize sa ato ang kinabuhi. Number 1 is be rooted. No, mahimutang sabay Bisaya manggamot. No, kisaway nakakita diri og kanang punuan nga makita nimo ang iyang ugat sa ilalom sa yuta, no, nang gawas na ganiyang uban. Lordship is making him number 1. Amen. Ang tanan daw moingog number 1, ana daw sinyas number 1. Ayan, no. Dili ni politiko ha, number 1. Si Lord ang number 1. Amen? No? If you openly declare that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Romans chapter 10, verse 9. It's by faith, no? Imong gideclare sa imong kaugalingon, si Jesus ang akong Dios ug manluluwas, wala na ilain pa. No? Nabuhi siya, nabanhaw siya para kanako. Wala lang siya dito taman sa cross, but nabuhi siya mga igsoon. Up to this very hour, God is with us. No, naa siya sa atong panagtigom. Naa siya karon diri igsoon and nalipay og nahimuot ang Dios nga nakakita sa iyang mga kaanakan nga naa karon. Atong palakpakan atong buhi nga Dios ana. Amen. No? Sa diha ding kung gusto ka nga may makapadayon ka sa imong Christian life, kinahanglan ka nga mo continue follow sa iya. Manggamot og manggamot ka. I mean, dili ta mo stop, no? Kasi as a Christian, walay leave, walay maternity leave, walay vacation leave, sick leave, walay mga inaana diri. No? Wa ta kay balo basta nag-leave ka din, wa na din imong kinabuhi di ay. No? Continuous. No? Naaba ka sa kadagaya, naaba ka sa kawadon, padayon ta nga mo follow kang Jesus. Amen? Naaba ka sa kabaskog o naaba ka sa sickness, padayon dya punta because ang Dios mubuhat og milagro. Amen? No? Unsaon man nga nagproblema pa ganita, nagkalisod pa ganita sa tong kinabuhi, then samot na wa pa jud kay Jesus, samot kagubot ang kinabuhi. Di ba? No? Muna nga it's better to stay in God's house, no? Mas maayo pa nga mupundo ta sa presence sa Dios kaysa kadaghanan natong mga adlaw nya nga atong kinabuhi wala day diha. Amen ba? Okay. Muna nga kinahanglan ta mupadayon, kinahanglan ta nga kanang mo follow continue sa Ginoo aron manggamot ug manggamuta. Buti pasabot mahimo kang mo mature sa imong Christian life. Mahimo ka bitawng sa una nag-eskwela ta o grade 1, grade 2, di pa ta kasabot sa uban hangtod nga nag-elementary graduate, nag-high school, medyo nakasabot na kas kinabuhi, di ba? So same thing sa atong Christian life. As you receive Him as your Lord and Savior, kinahanglan ka mahimong mupadayon. Kinahanglan ka nga mo continue mo follow ni Christ. Kinahanglan ka nga mo appeal sa mga panagtigom. Sa malaan, sa masainani, aron mahimong masabtan nimo, aron mas mahimong makaila ka kung kinsa si Jesus ato ang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen ba? Muna nga, His Lordship sa ato ang kinabuhi dapat mahimong number 1 siya. No? Dili na nimo siya matawag og Lord sa imong life kung dili day siya number 1. Di ba?
if you declare sa imuhang kaugalingon nga He is your Lord, dapat siya ang number one sa imong life. Because that's the definition about lordship. Muna ang definition sa pulong nga lordship, siya ang number one. Against, over sa tanan, no? Sa tanan sa imong iya. Dili buti pasabot nga, siya na lang jud permi. But sa dihang naa ka diya sa Ginoo, tagaan kag wisdom sa Lord para ma-manage nimo ang tanan nimong mga buluhaton. Di ba? Muna nga, kung wala gani tay Lord sa atong kinabuhi, murag ang ato ang time kulang man. No, murag kapoy naman kayo ang atong lawas at the end of the day. Pero sa diha ganing mauna si Lord sa imong life, matingala ka, enough kayo ang imuhang time, ma-surprise ka. At the end of the day, wala ka gikapoy, na ay joy sa imong sulod. Nganuman, because that's the presence of God. The Spirit of God is empowering you para mahimong makapadayon ka every day nga challenges sa imong kinabuhi. Amen? Kung wala bitaw Lord, wala bitaw tay connection sa Ginoo, na saputon kayo, di ba? Saputon kayo, no? Dali ra kayo mairita, di ba? Muna nga kinahanglan mo padayon ta mga igsoon sama sa usa ka punuan ba? No, nga nako ipakita karon nga no, na duha ka klase nga punuan akong ipakita. Oh, pwede ba nato ni i-flash sa screen? Ayan. Gusto ba mong inana nga punuan? Di ba kana nga punuan is every December? Ma-extend pa ganin January, February kung di mahipos. Di ba? Pero nindot kay sa mata, di ba? Nindot kay lantawon, daghan kayo og mga gifts, daghan kay mga presents, di ba? Ganahan man ta na, di ba? No, di ba? Aminin, di ba? Ganahan ta maglantaw ana. Pero kani siya seasonal. I mean, mugawas lang na siya, mubutho lang na siya. Siguro, I don't know kung unsa ba mo magtaod, okay, may Christmas tree sa mo ang gipuy-an. Siguro kanus mo magtaod ani September or October, November or November na ba? No? Di ba nindot kay siya lang taon, butangan pa jud na siya og kanang mga pasigasiga. Di ba nindot kay lang taon? Pero kani nga klase nga punuan, 1 month, 2 months ra mawa na siya. Di ba? Nganuman, seasonal raman. Musugot baka nga imong relasyon sa Dios pang 2 months lang? Musugot baka igsuon nga ang imuhang pakigrelasyon sa imuhang Savior, sa imong Lord is 1 month lang every December? No, di ba dili? Why? Because our relationship diya kang Christ is pang-eternal. Hangtod sa kahangturan. Hangtod nga naatay kusog, mudayeg ta sa Dios. Amen ba? No? Last call. Kinsay gusto ani nga klase nga punuan. Di ba? Wala. Ikaduhang punuan nga gusto na ako ipakita sa inyo ha. This one. Ayan. As you can see, ang iyahang ugat, ning adto jud sa ilalom, ning nangugat jud siya sa ilalom. And unsay resulta sa diyang mangugat ka, siya ang punuan sa diyang muugat jud siya sa ilalom, mudako jud siya sa ilalom, di ba makita ang iyang bunga? Inana pod ang mahitabo sa matag usa ka nato sa diha ding mangugat ta kang Lord, you will overflow with blessings, no? Abundant blessings sa Dios nga iyang ipasinati sa iyang mga kaanakan nga naimong nagpadayon nakigrelasyon sa iya. Maulan man, mabagyo man, may problema naman sa kadagaya, inana nga presentation ang gusto ipasinati ni Lord sa kinabuhi sa matag usa ka nato sa diyang mo continue ta, mo follow diha kaniya. Now my question is, kinsay gusto ani nga klase nga punuan? Amen? Di ba wala isa kanato nga dili ta gusto jud tagbunga. Di ba? Usay gani natay nami punuan dito sa kilid sa balay nay kapayas nga ming tubo pero ang bunga kay walay bunga. Nay kapayas pero wala nay bunga. Pila na ka tuig so ang ngitabo giputol. No, giputol. Ngano man di man mapuslan. No? Biblical man na sa mga igsoon. Pag ang punuan gani nga wala nay bunga, dili na siya mamunga, malaya man na siya, mamatay na siya, mas maayo pang putlon kay masugnod pa. Di ba? So inaana po ang maitabo sa kinabuhi sa tao, igsoon. If you are kanang nagpadayon ka nga nakigrelasyon sa tong buhi nga Dios, mangugat ka diya saya, you will become fruitful. No, mahimong panalanginan ka sa Dios. Muna giignan ta niya mahimutang rooted sa iyaha, sa pulong sa Dios o sa presensya sa atong buhi nga Dios. Kay nga naman, in every trials sa imong kinabuhi, in every obstacles, challenges sa imong life, dili og di ka madutlan. Dili og dili ka maka-absent sa panimbahon sa Dios. Nga naman, because ang Dios kanunay nag-uban sa imuha. Ang Dios kanunay nagligon sa imuha. Na may mga dagkong bagyo nga imong matubang, igsoon dili og dili jud ka mamising sa panagtigom. Amen ba? Nga naman, padayon ka nakigrelasyon sa Diyos. Meaning, katong mga nangawa,
nahimong nakapapalong sa ilahang kalayo sa Dios. Nganuman, wala tinuod nakapangugat. Wala tinuod nga nahimong nakapangugat nga ang gusto sa Dios mahimong mutubo ta, mu-mature ta sa atong relasyon at tubangan sa Dios. Amen ba mga igsoon? Muna nga, confessing Him as your Lord is making Him the number one and the top priority sa atong life. It's all about coming into complete surrender and security that He knows what's best for us. So makasalaman ta na may mabuhat nga kanang mga dili maayo in the long run, mga igsoon. Surrender atubangan sa Dios. Padayon atubangan sa Ginoo. Amen ba? Unsa to point number 1, unsay goal nato number 1, mahimutang be rooted. No, mahimong mutubo ta, mo-grow ta diya, mangugat ta atubangan sa Dios sa presence o sa iyang word. Amen? Then number 2, dili lang taman diha, kundi mahimutang be built on Him, no? But ipasabot nga si Lord mahimong foundation sa atong kinabuhi. Lordship is living a life of obedience. Mahimutang musugot, mahimutang ang atong kinabuhi nga kanang dili bitaw ta nga kanang dili lang sa ako ana, no? Because what's best for us according to the word of God, according to the will of God, no? This is the best para sa matag usa kanato nga mahimong mutubo jud ta. He is our solid foundation. Amen ba? Mateo 7:24, Lord, ingon siya diri, anyone who listens to my teaching and follows it is wise, like a person who build a house on solid rock. Pakita nako ning usa ka picture nga na-build siya sa solid rock. No? Moabot ang bagyo, moabot ang kanang kusog kaayo nga hangin, dili jud ni matarog kay nganuman. Natukod siya. Ang kaning nga balay natukod siya sa usa ka solido nga bato. No, natay makita diha nga picture. No, nag-ingon ang Matthew 7:24 to 27 ang pulong sa Dios. So kinahanglan the rock diri nga giisgutan is wala lain kun dili si Jesus. He is our solid rock. He is our foundation. Muna nga sa imong kinabuhi, kung si Lord ang imong foundation, moabot man ang dagkong mga pagsulay or bagyo sa imong kinabuhi, dili jud ka matarog igsoon. Amen. Pero pag ang imong balay gani natukod sa balas, no, huyang nga foundation, no? Meaning dali ra siya matarog, dali ra siya matumba, kay dili solido ang foundation. But ipasabot kung si Lord ang imong gipanghawakan, no? Kung si Lord ang imuhang, matod pa sa advertise nga Nescafe, kanino ka bumabangon. Pag si Lord gani ang imuhang dahilan, dahil bumabangon ka everyday, dili jud ka matarog igsoon. Amen? Sa tanang pagsulay, sa tanang problema, o sa tanan pang mga pagsulay nga naglinya padulong sa imong kinabuhi karon igsoon, dili jud ka matarog. Nganuman, because naa si Jesus, He is the solid rock. He is your foundation. Amen ba? Atong palakpakan atong buhing nga Dios ana. That's point number 2. Kinanglan matukod ta sa solido nga foundation. Amen? Number 3 and the last, second to the last. No, mahimutang mangugat sa Lord, mahimutang matukod diya sa atong buhi nga Dios, ug number 3, we need to be faithful. Amen? His lordship in your life will be tested. So be faithful. So kaning imuhang relationship diya kang Lord, sulayan man na siya. Tagagpagsulay. Siguro, before kaning ani diri na kay pagsulay. Nayuban siguro sa inyo di ka pasimbahon. Nayuban siguro sa inyo nag-away na mo sa imuhang banag asawa or anak gikan sa ginikanan kay di jud ka pasimbahon diri. But you know what? Mahimo lang kang faithful. Just be faithful. Nga naman, because when we allow God's will sa atong life, it comes with being faithful mga igsoon. Mo follow na siya. Nga naman, because on verse 7 sa atong gibasa sa book of Colossians, then your faith will grow strong in the truth that you were taught. But ipasabot ang imuhang kinabuhi igsoon sa dihang nagkinabuhi ka diya sa atong buhi nga Dios, natanom ka diya sa atong buhi nga Dios, igsoon mo mature ka. Ang imuhang faith magkadako igsoon. And moabot ang mga pagsulay dili distract. Dili ka mahimong pasagdaan sa Dios. Amen ba? Nganuman, no, gialaw na sa Lord nga testingan pod ang imuhang relasyon diya sa iyaha. No? Sulayan pod sa Lord, no, gialaw pod na sa Lord, kaya ron makita niya kung unsa jud ka strong ang imuhang pagkapit at tubangan kang Lord. Everything will be tested. No? Imagine gani ang usa ka gold,
unsa nga process ang iyang giagian, unsa nga process ang iyang gi-experience, gisulayan aron makita lang kung genuine ba na siya nga gold. So kita pod as a Christian, isip nga nahimo kang anak sa Dios, giallow pod sa Lord nga mahimong matestingan ang imuhang relasyon sa Dios. Kung tinuod ba ka nga faithful atubangan sa Ginoo. Amen? Muna nga be ready. And every testing nga moabot sa imong life, be ready. Tungod kay wala dili nimo na sila makita, sa kalit lang manuktok na sila sa imuhang portahan. Oy, nana ang pagsulay sa panalapi. Nara ang pagsulay sa balatian, na ang pagsulay sa bisan unsa, sa negosyo or sa trabaho, or bisan pa pagsulay sa both nga kanang siguro sa imong family. Are you faithful? Amen? Tungod kay musugot ka og sa dili, naadjud na part jud na sa kinabuhi ang testing sa imuhang relationship kang Lord. Amen? No? Muna nga ang atong goal is mahimutang unsa to? Rooted, mahimutang mo build sa iyaha, at the same time mahimutang faithful atubangan sa Lord. Psalm 18:25, to the faithful you show yourself faithful. To those with integrity, you show integrity. But ipasabot mga igsoon sa ato ang kinabuhi, mahimutang kapit lang ta kay Lord. No, ingon gani siya sa John 15:5, I am the vine and you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me you can do nothing. So buti pasabot sa panahon sa pagsulay, be faithful tungod kay si Lord mo bunga daw japon ka og panalangin. Umabot ang mga problema, ang mga bagyo sa imong kinabuhi, ingon si Lord, abide in me. No, connect sa ako kay you will bear fruit. Pero gani pag abot sa pasulay din ning separate ka kang Lord, ning palayo ka kang Lord, ingon siya, for without me you are nothing. You can't do nothing. Without me you can do nothing. 'Di ba? Muna nga grabe ang pulong sa Ginoo nga nag-remind sa ato this morning. Ayaw kumpiyansa, kapit lang ta kay Lord. Ignay mong tapad, kapit kang Lord. Amen? Kapit ta sa Word of God, kapit ta sa presence ni Lord. Kay, mong saman na nga, mo manay ato ang kinabuhi igsoon. No? And if you will surpass every testing sa imong life, here we go, another testing na pod. Naiuban, magdungan ang testing. 2, 3, 4. Naiuban, every other week. Ang mga pagsulay. Muna gignan ta ni Lord, be faithful. Ignay mong tapad, be faithful igsoon. Kay kung faithful ka, ingon siya, you will bear much fruit. Unsa na nga fruit? Tanang area sa imong life. Panalanginan ka sa Dios. Matod pa ni Pastor Seth kaganina, seek you first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Amen? Buti pasabot sa panahon sa kalisdanan, panahon sa kalisod. Seek you first His kingdom and His righteousness. Kung sa iyang giingon diri, og ihatag ni Lord ang imong gusto. Amen ba? Muna nga kung panahon gani sa kalisod, ayaw dayon una dito sa 5-6. Ayaw din una dito sa imong silingan. Paabot sa Lord, kasi Lord mantig provide, dili imong silingan, dili ang 5-6. Diba? Siya ang imong provider. Ang gusto lang ni Lord is mahimutang mo kapit ta niya. Kanang kapit bitaw nga feeling nimo hapit na jud ka kabuhi, pero Lord, jud kumubuhi nimo Lord. Kana bitong kapit nga murag kahulugon na jud kayo ka sa mga problema pagsulay. But Lord, di ko mo bitaw nimo kay kabalo ko, imo kong panalanginan. Amen. Palakpakan nato ang Lord ana. And the last, our goal is be thankful. Mahimutang mapasalamaton. Mahimutang sa tanang mga kasinatian, experiences, mga challenges nganing abot sa imong kinabuhi ug sa mga umabutay pa, pasalamatan nato ang Dios. Amen. Because Lordship starts from a thankful heart. Ang pagka-Diyos sa atong kinabuhi, nagsugod sa atong mapasalamaton nga kasing-kasing. Lord, salamat Ginoo, kay naami bugas, naami sudan nga makaon. Lord, salamat Lord, kay nag-provide ka Ginoo sa akong tuition fee, naka-eskwela ko, naka-exam ko. Lord, salamat Lord, kay nag-uswag ka sa akong negosyo. Lord, salamat Ginoo, karon naami balatian, bit karon ra ni Lord, mulabay rami ani. Lord, salamat Ginoo sa kadagaya. Lord, salamat sa kalisod. Diba? Kay kung moabot gani sa kalisod, kay magkalisod po na nga itong mga naong, di ba? Magkalisod po na nga ito ang mga kaugalingon nato, atong mga kasinatian. Ang sikreto, unahon lang din nato si Lord. Di ba? Usahay manggod kay madak-an ta sa problema ba? Kalimot di ay ta nga, mas dako ang Lord kaysa sa itong problema.
Amen? Salamat, Lord, kaya na ako'y problema. But ipasabot, napansin ko nimo, Lord. Because God allow everything na ma-encounter nimo. Kung wa kay problema, I don't know kung nakailaw si Lord mo, ano? I mean, everything, no? Tanang mga panghitabo, all things work together for good because ang Diyos nahigugman nimo og nako. Amen? That's why He allow everything. Ano man, para po mo mature ka sa imong Christian life. Kung na kay problema karon din, paulit-ulit lang na nga problema, wala pa ka tinuod nga naka-rooted sa Dios. Kaya wa pa man kakasulbad ana, wa pa ka graduate. Dapat mo graduate ka ana nga problema ha. Dapat mo graduate ka ana nga mga pagsulay. Kaya after ana, here we go, next level na dayon. Amen. Tagaan po kag wisdom sa Ginoo para mahimong makasulbad ka ana. Tagaan kag kaalam sa Ginoo para mahimong mulabang ka ana mga igsoon. Be thankful. Amen. Ignay mo ang tapad ina nga mahimo kang mapasalamaton. Psalm 86 verse 12, sabi dito, with all my heart, I will praise you. O Lord my God, I will give glory to your name forever. Amen? Hangtod sa kahangturan, mahimo kong mapasalamaton sa imuha, O Lord. Amen ba mga igsoon? No, because security and joy, no, mo result na siya mga igsoon og overflowing nga thankfulness. Overflow with thankfulness. No? Mahimong ang sa diha ding mo follow ta ni Jesus not because we have to nga kinahanglan mo follow jud ta, but because we want to. Kinahanglan nato si Jesus sa atong life. Walay bisan isa ka nato diri nga wala na kinahanglan ni Jesus. It's our willingness, no? It's personal thing nga ang ato ang Dios kanunay kanaa ka nato. That's why mahimutang mapasalamaton. Amen ba? Atong tagaag kusog nga palakpak atong buhi nga Dios mga igsoon. Nausab ba ta karong kabuntagon? Na ba kay nadawatan karong kabuntagon? Our goal is mahimong be rooted, be built on Him, no? Mahimot ang atong kinabuhi matukod sa atong buhi nga Dios. Mahimot ang faithful. Tungod kay dili lang mani karon lang. Dili lang pod ang ato ang life connected sa Ginoo pang 2 years lang, pang 5 years or pang 60 years kay retirement na. No. It's forever. Hangtod nga makadaig ka sa Dios, makaawit ka sa imuhang babaw, sa imong nahuna, sa imong kasing-kasing, makalakaw pa ka, or even na kay mga gipangbati sa imong lawas, padayon ta nga magdaig sa Dios. This is forever. Amen? No? Akong balikon pagbalik tong Psalm 86 verse 12. Ato daw ning basahon pagbalik kitang tanan. Katong awit bitaw kaganina no, nga grabe. Ipangita jud ta sa Dios. Gigukod jud ta sa Dios tanang mga nagbabag nga mga walls, nga mga mountain. Imagine that one, gikaplagan ka sa Dios, nakaplagan ka nakakaron diri. Amen. Psalms 86 verse 12. Tanan ta atong basahon, ready go. Balik ko nato, go. One more time, kanang mas kusog, no? Ready, go! With all my heart, I will praise you. O Lord, my God, I will give glory to your name forever. Atong palakpakan atong buhi nga Dios, sigsoon. Hallelujah. Thank you, Juan. Palakpak ko na ito atong magwawali. Good morning sa tanan. Kumusta mo karong ikatulong Domingo sa Marso? Jesus. Bless. Salamat sa gugma sa Ginoo natong tanan. Nadawat nato ang gugma sa Ginoo gikan pa sa sugod nato pagsulod diri alang sa mga nagsugod sa first Sunday sa bulan sa Marso diin naghisgot ta about change destination. Tungod kay gigugma pag-ayta sa Ginoo imbis ang destinasyon sa kalag sa tawo maimpyerno, naghatag siya paagi aron mausab kini. Gihatag niyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga mutuog mudawat malangit. But pasabot ang langit siguro o nato samtang buhi pata. Amen. Dayon sa dihang nadawat nato ang assurance nga matug langit. Giusab sa Ginoo ang direksyon sa atong kinabuhi. Imbis dautan paingon sa pagkamatarong. Kay lisod po mo ito kag langit, dautan gihapon imong dalan diri sa kalibutan. So doon na gitawag og change direction. Dayon sa dihang nausap imong direksyon, gihumok sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Nga sa una batoon, no, dili makahilak bisag
bisag kuan na kayo ba kanang makadung sa pulong sa Ginoo, di gyud matandog. Pero sa dihang nausab na, giusab na sa Ginoo ang kasing-kasing, gamay lang kayong awit, doon na dayoy pagtulo sa luha. Sadang makadungog sa pulong sa Ginoo, tandugon na dayon because nahumok na ang kasing-kasing. So karon mga igsoon, naghisgot about, ako raman ning recap, no, para sa mga uban nga wala makasugod sa atong change sa primerong Domingo sa bulan sa Marso. Karon na pod, sa dihang nausab na anay humok ang kasing-kasing, bag-o ng espiritu nga nagpuyo sa sulod nato, mao ang espiritu sa Dios. Igsoon kabalo ba ka? Importante mo sangko ni sa usa ka relasyon. Unsa dining relasyon? Connection. Dunay connection. Kumin ka duna ko'y relasyon ni Jake, but pasabot, si Jake akong umagad, ako ang iyahang sa nangalan. Ugangan. Duna may connection. Sa imong anak, inyong connection, imong anak, dayon ikaw ginikanan. Karon sa spiritual na to, kumingon kag nausab imong relasyon, but pasabot, egsoon, si Jesus na anakay connection uban kaniya. Muta kag relasyon, connection. Sa una wa kay connection, karon tungod kay gidawat nimo si Jesus nga Ginoong luwas, duna na kay connection. Palakpaki kung duna na kay connection. Pagkanindot nga duna tay connection, no? Kung doon natin connection sa mayor, dali ragig ta kasulod. Dali ragig kay ta kapangayo. Labi na sa atong presidente. Unsa pa kaha, kung Ginoo doon natin relasyon sa Diyos, hari sa tanang hari. Woo! Wow! Suod kayo. Mutam lang doon sa luwag. Ingon ana ang atong pabor nga gi-open sa Ginoo sa matag usa kanato. So, ang tanang dunay relasyon sa Ginoo, ganahan na kaayo maminaw sa pulong sa Ginoo. Ganahan na kaayo muawit sa Ginoo. Kay makakonect na siya, makapati na siya unsa di ining presensya sa Dios. Kaysa una nga wala patabuhi, patay sa espiritu, di ta kabalo kung sa presensya sa Dios. Pero kung nakabato na ka relasyon sa Ginoo, makabati na ka presensya niya, dahil ganahan na kay ka maminaw sa pulong sa Ginoo. Ganahan na ka mubasa sa imong Biblia. Tungod kay duna na kay connection sa Ginoo. Ug nagsugod na kag sugot niya sa diyang makapaminaw ka. Ganina daghang kang gitudlo si Pastor Juan. Angay to siya kaayong timan-an. Angay to nato siya nga ano sa gupon sa atong kinabuhi. Igsoon, sa diyang doon na kay connection, di lang nimong mahibalaan, daghang kay kausaban buhaton ang Dios sa imong kinabuhi. Ug kana nga kausaban, una nang mamatikdan nimo. Uy, nausab na lagi kausaban. Ganahan lagi kay kumusimba, ganahan lagi kung basa. Kinsay nag-usab ana ang Dios. Ikaduhang makakita sa kausaban, imong loved ones. Imong bana, siguro tagaw-tawan kay sa una, karon takom na imong baba. So, nausan naman akong asawa. No? Samay, nakakaon man ni pills. Murag nanay matingala. No? Nga, uy, sa una, kuan kay ka nang kung simba, perting gahia kay guyurog simbahan. Pero karon sayo pa kay gailis na. Kasi so, basing nanay kuan dito na. Nanay kadate dito na. No? So, ganahan na sa mga butang espirituhanon. Makita sa imong palibot, sa mga barkada nimo ang change, makita sa imong loved ones, makita sa imong kauban sa trabaho, no? Bisan ginagmay, na sila makita nga kausaban. Igsoon, doon nagyapoy mga negatibo nga madunggan nimo. Bisan og dunay mga kausaban hitabo nimo. Bantayin ni ha, dunay positive og negative nga imuhang ma-experience. Positive, ang uban ganahan kay nausab na kakay. Palahubog kay ka sa una, kusog kay ka mangaway, sabak kay ka sa inyong barangay karon nahilom na ganahan kay mga tao. Pero dil na po'y uban dili ganahan. Nay uban gamiton sa yawa, aron diskurahion ka. Bugal-bugalan ka. Babagan ka. Gamiton sila sa yawa, aron mapukan ka sa imong bagong pagtuo. Pero ingnon ta ka karong buntaga, barugi ang imong nadunggan. Barugi ang imong gilingkuran nga naminaw ka,
kay mahitungod ni sa imong kaluwasan. Wala nilain, ikaw ray mo barog ani. Daghan na kaayong mga nakadawat ni Ginoong Hesus na wala na sa pagtuo. Pares gingon ni Juan ganina, murag Christmas tree. Ganahan lag ang kinabuhi malipayon, ang kinabuhi ipanalangina, nakatrabaho, nakahuman, diha nagpuyo. Pero panahon na gani, barkada na ana gani, mukuan gani, mudaldal na gani, tungod kay kwarta madaldal na. Naiuban gibang lutos nangundang sila sa ilang pagtuo. Duha ra ka bulan, usa ka tuig, duha ka tuig tungod sa pagsulay ni undang. Abinyo egsoon, balibaran sa Ginoo na inigabot sa langit, wala ko kaila nimo. Kaya ang relasyon nato sa Dios walay katapusan. I-explain naman ni Juan, walay katapusan. Nagsugo diri muhunong ni sa atong pagpuyo sa langit sa walay katapusan. Alang sa nakabarog sa ilang pagtuo, sukad nila gidawat si Ginoong Hesus nga Ginoong manluluwas. Palihog patas kamot kay palakpakan ta ka. Hallelujah! Woo! Palakpakan na to igsoon. Ako bitaw 1983 man ko nakabig. Ang niangay gyud kaayo sa akong kabaguhan, ako yung bana. Kay tagaw-tawan man kay ko, siluso man kay ko, dalira kay ko mahiubos, palaaway pag yun ko. Sadang nabon again ko, natako man ko. Lipay kaya akong bana. Pero, ang yang mga igsoon, nga grabe kaayo ka relihiyoso, kinabugal-bugalan mi, nakaminos sila sa mua. Yaga-yagaan mi, mga anak daw mi sa Diyos. Among tigumanan sa una kay, sa likod ato, kuan man kanang kuprasan. Ngano daw gibaylo namo ang dako kaing katedral sa gamay kaayo nga tigumanan na nimaho mi og kupras inigawas namo. Pero abinyo igsoon, ako may nakadungog, ako may ningdawat, ako may pirming naka-experience sa presence ni Lord o sa pulong sa Ginoo. Mibarog ko may igsoon. Mibarog ko bisag kantyawan mi, katawaan mi. Mibarog ko. Akong gihatag sa Ginoo akong kinabuhi. Ug nakita nila kinsa ning Dios nga akong gibarugan. Ug maingon po ko sa inyo, congratulations sa nagpabilin. Kay kung wala mo, wala ning mga nadiri. Kung wala ko ni padayon, asa ka mo. Asa ka ko. Unsa ka akong next life. Pansalamat sa Ginoo. Gipagamot, napatukod, nagmatinod anon ug nagpasalamaton mo nang niya karon kiligon sa Ginoo. Alang sa mga nakauban namo. Sa first Sunday sa Chains, second Sunday ug ikatulo karon. Palihog kog tindog sa inyong gilingkuran. Diri mo sa first Sunday, diri na pod mo sa second Sunday. Second Sunday siguro mo na diri o karon third. Kanilang first, second, third nakasulod na palihog kog tindog. Di lang VIP, di lang bisita, katurang nakasulod na first, second ug third. Wow, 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 wow. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayaw pa ay sa paglingkod ay sa magpalihog tindog. Kaning diri ha sa March sa change destination, change heart o karon change relationship. Mengon ko sa inyo samtang nagtindog mo. Dili ni siya tiaw-tiaw nga nadawat ninyong pagtulunan. Kamatuuran ni gikan sa Dios. Ayaw niyo usiki nga taman ra mo sa tulo ka Domingo. Tapuso ninyo sa change sa katapusan. Ayaw. Kay dili aksidente nga nakadungog mo. This is your appointed time sa Ginoo. Ako bitaw, wala na ko usiki. Television man ko nakadungog iksoon sa kaluwasan. TV ra. Wala nag-imbita na kong simbahan. Pero akong gibarugan. Kay ang Diyos nakigistorya man ako. Ug mingon po ko sa inyo, ayaw ni usiki. Kay kung inyo ning usikan, basig wala na sunod nga panahon, ihatag ang Diyos sa inyo.
And allow me to pray, allow us to pray for you. Nga makapadayon mo, read the Bible. Dayon batia ang presence ni Lord sa dang mo awit kag pagsimba. Because naana kay connection. Naana kay relasyon kauban sa Dios. He is now the Lord of your life. Palihog ko kanang naiduol sa inyo, palihog ko kana sa mga kamot sa ilaha. I want to pray for them. Amahan nga langit nun ania. Gikan for first Sunday, second ug third Sunday niya sila Lord. Gipadala nimo sila diri aron makapadayon ka pakigsulti kanila sa imong pulong. Ako silang gituboy nimo Lord nga mapakapadayon sila. Doon naman sila mahimamat ng mga negatibo sa ilang pagpadayon. I pray nga malig-on pagyud sila. Dili sila magtinalawan kundi barugan nila ang ilang nadunggan. Starting today Lord, maana ang gahom sa imong espiritu. Anaa Ginoo ang espiritu sa pagkamatinud-anon mag-aabot sa ilaha. Panalangin nilang panimalay panginabuhi. O Dios, kung nag-eskwela man ay pananegosyo mulambo pa Lord. Ma-experience magyud nila ang imong pagabuhaton sa ilang kinabuhi. Amo sang gituboy di sa imong trono sa grasya. Sa gahom nimo, sa gamhanan nimo ngalan, Ginoong Jesus. Amen o amen. Woo! Thank you, Lord. Makapanglingkod na mo, Iksan. Ug ang tanan nga silingkoranan, ibutang inyong kamot sa inyong hang dire sa may kuto-kuto. This is our inner man. Muna gitawag na to, kinasuluran nga pagkatao. Mao ni ikaw. Sa dihang mubiya na kasi mong lawas, kalag na lang ang muadto sa walay katapusan. Mabilin ang lawas diri sa kalibutan. So ay magpray ko karon as you close your eyes. Close your eyes to God. Lord, nagampo mi Ginoo. Ako nagrepresent ko ani nga mga katawhan nimo. Nagpray ko Lord nga makapadayon mi Ginoo. Mahimo aming lig-on pagyud kay hapit na kamo balik. Ug akong gibuhian Lord ang imong pulong karong buntaga nga mahimo pag yung mugamot mis among pagtuo diha kanimo pinaagi sa paday namong pagbasa sa imong pulong. Lord, makapadayon pagyud mi Ginoo nga mahimong matukod among kinabuhi diha kanimo dili sa mga butang sa kalibutan kundi diha sa imong pulong Ginoo. Ug mahimo mi Ginoo nga mapasalamaton atubangan nimo sa tanan nga abuton sa among kinabuhi. Mapasalamaton mi mahimo ming matinud-anon Lord kay wala gay katupong imong pagkamatinud-anon sa among kinabuhi. Di man mi makabalos nimo Ginoo. Apan ani among kinabuhi. Lig-una ang among inner man, among kinasuluran nga pagkatao. Aron Lord matagamtaman namo ang imong gisaad kanamo nga among gibarugan karon pinaagi sa pagtuo. Thank you God. Bless every soul, living soul this morning. In Jesus name. Ang tanan mo singgit og palakpaki ang Diyos, Ikson. Thank you, Lord. Okay. Let's watch.